Sam, bayo talaga, dagan-dagan lagi na. Atong dulon ta. Ay, sige, sige, sige. Lah, nung sa ka, dagan-dagan lagi ka. Di ko ungo. Ha? Mahalo ka gungo nga mas ungo pa man kagnaw. Wow, makasaway wagas. Isyagit pa. Pag-speaker, Bluetooth. Ba't yan alam ko? Ta, ato na nga tungo ta. Saman, Diri man ako to nakita ng ungo ka ganina. Kana? Ha? Sa ungo? Alam ko, jurat din ako kamit up. Bullshit, banday ko. Ate, asam daw ka meet up. Dire mo ta mo sabot sa kalibunan. bay, si Kuan man na ba yun? Si Jason bay ba? Ini, Yoyo lagi na siya dia. ate dugay sa akong ka meet up uy. Tawagan nun ako be. Ta, atong dulon. Ta. Hello? Hala, nanawag na siya. Hello? Asa naman ka? Dugayan ni Moy. Naa naman ko di 3 years na akong nahulat diri. Ali na kay uga na kay ko. Ino sa mga diri bay. Ate nahoy ka meet up, dugay kayo. Gina ra ko katagad diri. Usa di purman yan bay, usa di kursin sa nina day. Wait lang daw akong tawagan. Hello. Hello? Unsay pormasi man sinina? Naka-pink gown ko, nga naay bulak-bulak sa tutoy. Huwag na ako gisuot nga mahalong na pintas. Nga bago na akong kinawat kada hapon. Bay, naka-pink gown daw din naibulak-bulak sa tutoy. Di nakakuan siya pintas nga kinawat pa daw hapon. Bay. Sin mo tong nakita na to ganina dito bay. Ay uno katong dito no. Ay, uy tama bay no katong nakita na to dito nga bae bay no. Dito mo to murag bae bay. Usa dito di ay. Wait lang. Jingle bell, jingle bell. Ta. Jingle all the way. Hey! Ano no? Kini no ani? Ha? Ikaw akong kamit. Kalas-kalas na magaglod. Dito ko na sa inyo bay. Di ko bay ay, bahala ka bay. Ikaw bay. Di pag ko bay oy. Wow, mga hilas. Wag ka tayo mong sakaw bandiya. Wala makinagdaw kamel. Tabay, mulit tabay. Kalas-kalas naman tag plate yan ni blood.